Mga friends, mga friends, tanawa ninyo. Lata na siya ang ubi mga friends. So atong ukban. Ato na siyang ukban kaya ato ilunod ang atong kapayas. Chang! Yeah. Kainit. Hinita. Muna mga friends, ato na siyang ilunod ang ating kapayas. So, ano siya mga friends. So, nalunod na ang kapayas na nabilin. So, nalunod na ang kapayas atong takban kadir. Init. Ato sang sigaan mga friends. Gamit kay akong bako mga friends. Wah, ni kayo. Kaya aron mo luto-luto kadyot ng kapayas mga friends. Ato to ilunod ang damo. So, wala ato nang giablihan mga friends. So, ato usang tilawan kay atong tilawandaan kay ang katurabang daw sa kamote dali ra kay siya maluto ba iglunod haon dayon kay ani mao masad siyang log og imuhang padugayan mga friends sa atong tilawan. Init man gikas kayo kay init ta. Init. Sarap. Damra makalimot itong pangana ni lami kay ang sabaw mga friends. Ato na yung ilunod ang ating sibuyas mga friends. Charan! Para mas muhumot siya. Para gana ka imong kao. Ching! What? Kina? Tunod ang sagalay mga friends. Ang dahon sa kamote. Tara na nga usap mga friends. Dalion lagi na siya mga friends. Di siya malata. So, ukay gamay. Okay. So, pwede na siya na mahaon mga friends. Pwede na siya haunon. Mga friends, wala na. Dara na. Naradil sulod tong utan. So, saan pabuton ka ng sus? Sayaw. Gimay nga sayaw. Kakaon ba? Kaya mang bagot ang kakaon. Pwedeng sorry friends ay nagkugiba. Kaya mga friends ato nang tilawan ang utan Bisaya, ubi, kapayas og sibuyas dahonan. Woohoo! Ano nang tilawan mga friends. Excited na mga unay. Tawa mga friends. Tara! Luto na gid. Lord, luto na. So, makakaon. So, amo mananaw mo na ako mga friends kay layo mamudi mo kakaon ani. No? Tara mga friends, init ra ba? Halang inita. Excited ra ba ko mukha niya init. Tuhiyo po mga friends kadyot. Muna siya ang ubigan niya mga friends. Ito kung ipakita ninyo sa hilaw pa. So, ready na siya kaunon. Lagket. Lami kayo siya mga friends. Bantay mga friends, oh. Lagket kayo siya. Kainit.
Balag earth. Naman ang gusto yung mga friends ko ng init kaunon. Dayon ang dahon sa kamote friend. Puro kani mag-utang ka ani dapat dili sad kada adlaw na lang kay usahay sumulan sad ka nga ikaw sige kaon ani nga dahon. Wala panagsa lang imo lang i-decorate sa imong utan gamay. So okay na. Pwede sad siya kilawon mga friends tanag suka. Lan napuan. Me. Sakto kay simpla mga friends. Dito siya para sa siya tabang. Lami siya. Ang kapayas. Mana siya mga friends ang kapayas. Gisaglan man gid ay ni dai sa Ginas wa nang ko nakapakita mga friends. Me. Ang sabaw. Lami. So, balik ko na ito mga pes ng ubi. Nga unta mga friends. Ako kapangagjaja. Dugan na kasi kaon diri ah. Kami sagak. Matuloy na mga pumunta. Kaon ko ano na. Gampo niya magsasayaw. Labang sasayaw. Napindikan sa takto. Mga friends, ang dahon sa kamote. Lugay kaya siya mabugnaw mga friends, no? Kaya ting init. Init sa gaedras bukid ba? Fresh tayo ang dahon mga friends. I'm just butahan itong sabaw kaya nadoon lang siya ka. Ano siya mga friends? So, bye mga friends. O, kibason ko sa nigkaon ha. O, sa sunod na sa nga video maka-upload ko. O, salamat sa pagtanaw sa akong mga kaila. O, mga silingan, o di kaila. O, salamat ninyo tanan sa inyong pagtanaw sa akong video. Kung kinsa man tayo mo tanaw. Hope ganahan nga so, mga